Palitin mo yung CPU. Ay, processor. Ito sa Joyo. So guys, mauna ni guys. Dara. Bro. Ryzen Mahal kayo siya, my 5. Grabe ka siya barato. Well, Pala siya, point sa kwarta rin siya sa joke, rabi no ara na. So guys, padumi karon sa kuan sa to? Octagon. Pentagon. Nami tinglon katong katog yung previous vlog na ko nga ako lang og kuan sticker. Nung hasi ito. Yeah, kuha namang sticker paninglo na mo. Pero dito mamaya sabi mo kuan another computer na part. Sana all. Kay kuan man, it's Christmas man. Mahit may ito gram kaya nakapait na processor. Ang graphics card, si Lorelei may palit. Whatever. So sa pagka ibaw ni mo sa presyo sa graphics card, affordable or delay? Affordable ra oy kay namin sa installment. May installment pa man ang graphics card. Okay ra, pero hindi mo siya install dili ko subok dai kita magbuwag kita. So stay tuned guys, subscribe gyud sa akong channel para makasubay mo ang giunsa na kapag kuan ba pag build o computer na walay kwarta. Dili by bulk ba? Dili bulto pagpalit. Sa mga technique usahan mo pag build og computer na walay dako na kwarta. Pareha na, nakapalit na ko processor. Kana o. Diba? So guys, kung mamalit mo og for example kanang processor, ayaw mo pamalit og kanang store nga marag na nilang na kaya plastic marag pang carbon. Ay na ini reklamo diri, pang carbon daw ang plastic. Ito mo paper bulk ron sa bulk. Pero nindot nilang customer service. Yeah, nindot friendly kasi kuya. Kuya mo balik ra kuya. Approachable ra. If natanaw ka ni nga video, isa ada ba ka nga mohatag og freebie kuya, balikon jud ka. Mangutang ko na siya. Merry Christmas. Merry Christmas uy. Merry Christmas. Ano card? Merry Christmas at sada. So guys, I'm really excited. Finally ni sugot na sa Lorelei day. Awali di finally ni sugot si Lorelei nga palit ko og graphics card. Nga tami karon sa Joyo Gaming Hub kay mamalit og graphics card kay ningon si kuya na aday freebie. Hindi freebie nila. Pilang ko kuan. Usa ka computer. Oh, what if t-shirt or jacket? Jacket nga. Jacket nga wala sleeve. Sa gana ginahan mo ba yung mga or naiplano mag-simple computer dire mo sa Joyo Gaming Hub. Katong graphics card ganiyan sir ba? Kwaon niya. Katong video card na. Oh, sir pila galit to ni 5600 na kining gaming MX 5600 Oh. at 33 boss. 33,000. Kaysa boss murag dealing mo boss. So kato ning nasa mga below 20 ba ko. Nasa lay mga pandre guys, mga graphics. Pila? Sige, katon lang sa siguro. Nice. So nasa lay mga 80x case diri mga mid tower so mga micro siguro ni or mini. Mga napad sila mga monitors, then na mga graphics card napad din ni mga peripherals. Mostly mga items sila diri is mga Cougar. Na sila mga gagmay nga Silverstone, Thermaltake nga brands. Then na aircon. Kano doon? Mugshot. 1 2 3 5. Suspect. Delete. Dugay kayo siya mahuman. My gosh, kinuka na ko. Grabe ko siya madugay. Dugay ka siya naka-realize na sa iyong kwaon. Kaya nakapili. Ako nakapili. Itong MSI. Yes! Si ma'am, nalisod sa dog dito. Laghan ang good kayo mo, ma'am. Everything. Lore na lang. Lore. Struggle. Saan siya sunod? Okay na. What na ako ng item? Maad to na ko dito? Wala kong go. Yay! Thank you sir, thank you. Hindi, muna naman napalit guys kani. Thank you sa pagkuyog. Na-enjoy ka, isa po. Both. At least kaya na-enjoy man ka. Na-enjoy ba ka wa? Masin. Ulo, ninanawag, kari. Wala, babalikon siya. Maugit si kuya. Hello? Sige sir. Mabalik mi. Salamat. Okay.
Okay. Okay, sir. Sige, mabalik. Okay. Ito na. Nay freebie. Ang free, Nisa ka na, Noy. ang freebie kay ballpen. Dili, oy. Basin pa rin jacket na. Okay na, mabalik ta? Yan, nananta ka rin. Kadit na, mabalik ta. Kadit na, sigayo. Sana all, Thank you, JK. Love. Kaya naman yung nakinanglan. love, sim ko garan. Kalendaryo lagi na guys. Ano guys, excited na guys. Kaya na freebie guys. Kalendaryo lagi na. Webcam, sir. Pre! Webcam? Pre! Iskatip ang hinatag. May kalendaryo. Wow! Unexpected. Pwede na siya mag-video guys. Mga porn. Pwede na ko ka na mag-cybersex. Mara na? Wow. Wow! Salamat. Shoutout akong. Pre! Search lang, nognotv. Habit ko siya pang subscribe. Wow! Hi, sir. Sir, salamat. Salamat. Unsay name ka na mo, sir? James Bond. James, thank you. Pwede mo nga na Thank you. to. Ito, sir, sa'yo name mo, sir. Ray. Thank you. Ray Langit. Thank Thank you. Wow, thank you. So, in fairness, Si James and si Sir Ray. at least no. Kasi wasa. Thank you. Dili kalendaryo, guys. Dili kalendaryo. Pangkuhan siya, Pang cyber Kamera pang cyber 6. Ano ko yung first customer. Yay! Okay na. Bye. Bye. So guys, nakuha na naman ng tanan. Astang freebie. Thank you kayo, sir. Pino pa nga to, Sir Ray Langit. O James Bond from Jojo Marketing Gaming Hub. So guys, thank you for watching sa mong video. Make sure to subscribe para makasubay mo sa mong build nga computer. Usa na lang ka part ang ko lang. So I'm excited nga maka-stream na gyud finally. Okay, thank you guys for watching. Bye.